Kadulong misa, bungtod. Di ba to this? Korek ka, Churing. Asa mo agi diri raman? Ay, naipuso na dito oh. Saka na puntag bungtod ani exercise permi. Mga lagan. Sakutas aray. Danlog pa jud. Oh my god. Kuan. Ay, kalayo. Taas. Ano kita sa PLTL sa bungtod? Mo na gini siya TLTL sa bungtod. Ang hawak-hawak sa bungtod. Hindi ko kabunggay. Imagine manang daruhan ni. Nagyapoy nag-uma diri maskin bakilid kayo. Pero gwapo ka nagmais. Kulay sa taoy. Mo na na medyo ang view ginya kay pindot kayo. Hinahinaya kay para makita gid nila. Ang kaanindot Sa Philippines. ay kabayo. O diba? Nindot kay view. Pwede birahon mi ninyo. Pisi. Hala butong. Usog ay nagpaklay ang buto. Hinahinay lang ta. Kay basig. Ay. Ginoo ko. My God. Layo gid kay ni guys. Gikan sa bakilid. Para maklarong dagat. O gikan sa bakilid. Kung unsa ka bakilid ning among giagian. Philippines sa kabukiran. Layo ang kasakit. Ang kalanggaman ahay nga nag-awit. Inani ni kalayo. Sa kabukiran. Layo ang kasakit. Ang kalanggaman ahay nga nag-awit. Pag hinay-hinay lang taman kay. Lubi. Daghang lubi. Product ko sa Daghang Philippines. kugon. Lubi. Kugon ba ni manang? Dili. Ay kugon. Kumpay yung ispan. Baka. Ay, tutas guys. Muna yung agianan nga makipot. Sa bungtod. Gamay ra kay agianan. Kadugayan akong inatraso mo. Maligid mo ko ba? Hindi namin katabi guys. Hangak. Grabing Muna pinakatas ang bungtod sa mua. Ay, kabayo. Makita ang mga dagat, ang mga mangga. Kadagko. Hala ang kaning mga kalubinan. Mga katakuyan. Kailang mo tinaw dahil. Hindi pa may kahistorya. Nabot na mi sa tumoy sa bungtod.
Bahalag kapoy ng basta Ang hangin diri no. nindot kay diri. Hello guys, naabot na jud mi karon sa kinaibabuan sa bungtod. Nindot kay diri. Bahalag kapoy basta di jud ka magmahay pag maabot ka diri. Ipakita ang view sa among bukid. Diri oh. Mao ni siya kinaibabuan jud ni siya sa amoa. Ang amo ang balay naa sa ubos. Sa bungtod. Mao ni diri. Nay daghang mga mangga diri ditong dapita. Asa man pa among balay? Wa nakakadumdum sa inyong balay. Balik ka. Kung gusto kag mga kahoy diri perting daghana, pang sugnod perting daghana. Mao ni siya diri. Yan apa jud daghang tanong Apa mga jud balanghoy. mga bulakan diri. Oh, naibalanghoy. Nay upo. Upo ba na? Oh, Upo. upo. Nay naglampas dira. Basta sa probinsya kugihan jud kay ang mga tao nang sa mga bukid. Dala gini sa kuan. Kinatumyang bukid. Kinatumyan jud. Nindot kay diri guys. Nindot kay diri mag-picnic. Ngunit lugar na nga kuan murag pang tourist Ay, spot. Pag hinay dira manang kay maligid ka. Asa nang tikapuniton. Sa ubos. Sa ubos ang taon. Kaluoy. Mupahulay sa mi diri guys kay kuan kanang hangak nig maayo ba sa kabungtod sa among gisaka. Mura ni diri siya kuan kinsay nakaadtog ka ng kapatagan, mao ni siya diri, murag inaani ang view. Nindot kay siya Actually ko no. Talisik. sa mga palibot. Murag nagfog gyud ang tibuok palibot ba o. Tungod sa kabugnaw diri. Apay namugas to nagdaro. O nay nagdaro sa ubos. Kita ba? Nakita. Pag abot diri lami kay ikaon og kanang kuan ba, sinugba. Ay nindot kay diri. Sinugbang bulad. Sinugbang baboy. Bulad nga haul-haul. Og sinugbang bulinaw. Naman po'y payag diri. Na. Muna ang payag diha. Na Muna siya. muna siya ang payag. Napod mi diri sa Pika side. Mubaklay na pod mi dito sa unahan. Pakita na mo ang among view diri. Dara, makita pa dito ang bundil oh. Bulak. Ta. View diri ba? Nay mga ipil-ipil. Isko pa dito ang hangin diri. Sunod magbalon ta diri ta mga on. Dili ka magbutuay. Diri agi. Suring diri oh. Diri ka mang. Oh. Sige. Yay, go. Mo ni ang luyo sa bungtod. Diri. Tapi kasay tanawas kita oh. Good morning guys. Naaday mi karon sa among maligid. Diri sa among bulak bumbil. Tara. Mga nindot kay mga bumbil diri ipokus ug tagsa-tagsa. Labinya. Tanawa. Nindot kay diri. Diri kusog diri samot na ang Correct. Kapalpas ang bataan ni oy. Day, maligid ko day. Tara, mao ni. Ano guys? Mao ni ang mga tanom diri sa bungtod. Nindot kay ilang mga bumbil diri. Nagini namutang sa kulang uluhan gud sa bungtod. Nindot jud kay diri.
Mo ni siya na color pink, color violet. Dara color pink, color violet, Orange. kay orange, na color nga bumbil. Na ay Kulor-kulor. na color bitaw na pink o puti o. Bitaw oh. Oh. Dahil na ay murag orange kay siya. Kini siya? Maligid ko ba? Kini siya? Asa? Ay, diri na ko. Unyag malangkat ang bombil, mahayang ka ditso. Simba ko dulo. Diri na ko. Kani siya, nindot kay ni siya o kani kay kanang kuan kay siya ba? Kanang dugol gud kay siya nang Kanang mura siya kanang buki. oo, nindot kayo. Nindot kay siya nga pagkabumbel. Tara guys. Guwapa kay siya nga pagkabumbel. Napay puti. Puti. Ding ding ding. Dara, mga nindot kay siya diri. Kini Nindot guys. kaayo. Bulak sa Bumbel. Violet. O pa o nindot kaayo manang kini oh. Nindot kay siya. Kini siya mo mura gid siya og buki. Oh. Oo. Ah, to this. Oo, nindot kay siya. Kana. Humot pa gyud. Diri lab. Kini lab. Kana. Pink. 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 Na pink. Oh guys, hindot kayo no. Mao ni siya diri nya. Tan-awa ang among palibot. Mao na siya. Mao ni unsa kanindot diri. Naami diri karon sa likod diri sa among ang katong giagian among nga bungtod. Nanapod mi diri sa likod. Tanawa guys, ang view sa bukid. Nindot gid kay diri. Makita ninyo oh, sa ak inyong panglantaw. Nakawala jud siya og kanang problema. Kung na kay kuan nakawala sa pagtan-aw lang nimo sa mga green kay ang mga Ba, ato pa nang apaas ay maabtan. oh. Nindot Awa. kay siya. Apay daruhan sa kinatumyong ko sa bungtod. Dito sa ubos kay sagingan. Kana si Riguelas nang gapon na siya oh. Punuan gyapon na siya sa Riguelas. Nindot jud kay diri. Ito side lang. Dito. Dahil mo adto ta dito sa unahan. Masagbot ba nga mahinumdum ko sa baho sa kanang Sarang sa kaniad to. kani atong panahon sa mga bata pa. Mao tay resulta Resulta sa singot. sa singot. Kinatkat sa bungtod. Hiyos. Ano siya dere? Tanawa guys. Nature jud kaayo. Kinahanglan jud dili nato pang putulon ang mga kahoy kay para inani jud siya kanindot. Makatabang po ng mga kahoy kanang nay mga baha-baha. Makapugong man na siya. Muna siya nindot kay jud diri. Kay dili man panghilabtan jud ang mga kahoy. Ito po maisan igari o daruhan. Oo. Kauna kay numdum ka man nga inani atong baklay-baklayan mo. Oh, Dagmay pa ta Numdum, mangita dahil taog damang. nagagmay pa ta pasok-pasok pa ni ilaw man ni inaning inani ay baho-baho. Mo si baho-baho. Oo. Mo ni say baho-baho ipokus dai dara o. Mo ni sa mga karaan. Kana mo na siya. Mo siya baho-baho karon himo ng bulak sa uban. Amo ni. Bulak nga. Nay daruhan dai sa ubos oh kamaisan. Mo to maisan. Nay na naglampas dito si Nida man nagsikuro guro nang. Ya kinsa na namugas man good. Oh namuga sila. Namugas. Mo din kinsa ning maisan din eh. Murag kang Nida nagkangkuro kay nag-umaman sila. Nay daghan diri sa luyot. Oo, manguha po daw sa luyot kay ang hapon naman gikuha, gulay na ninyo. Dili na akong mother. Makadungog mo sa tingog sa mga langgam diri guys. Yung dito patuyok, bitan dito. Oo, Nakadungog nagpatuyok diri, diri diri. Kung
naapalay tubig diri doon sa bungtod, diri ta mamuyo. Pero si kanindot. Bali mo ka kamunggay. Magdala kay kamunggay no kay maglulay ta. Oh, tambal na siya sa kuan mga kanang high blood ka. Mao na inom mo nimo ang bunga sa kamunggay. Maka-normal siya sa blood pressure. Ano man yung baka? May baka diri nga gitubuan, lugway sa bakulit. Ay daghan na kay sagbot ko diri. Karon nga sige ulan-ulan, naulian na ning kaning ato ang mga kamunggay diri ah. Daghan kay kaglang ka madungog diri ah. Likod ba na din ha agi unang? Sa aning kuan. Inani jud ang kinabuhi sa bukid ng kuan. Kamunggay ray madali ba? Yun kami sa presko man siya. Oo, presko kay ang kamunggay diri. Dali kita buhok para sa ilang pinig. Mura-mura kami tag pinig. Sige, madungog raman. Musungop ni diri kay manguha mi og kamunggay. Kung nailang pinig hubag ni among mata. Bunga oh. Lami kay ang kamunggay. Bilang tawag dala ning bunga, daghan ng bunga dito ah. Dahon lay ato ah. Oh, dahon sa kamunggay. Nindot king palibot diri. Ha? Oo. Oh, padulong namingan ha kay Maraming panghuwag kamunggay. nanguha lamig kamunggay. Kaon mo ni guys. Pinani jud ko sa una sa gamay pa ko. Sige, tumuok aning Dara mo kaon man ning kamunggay. Kami kinig sa gulag manok. Tinibuok ba? Di ba churing? oh. Lami kay na healthy kay ning kamunggay mao ni Panington madali-dali sa bukid kay walay madaling sudan, mao ra jud ni. Panington tag hinigop sa sabaw ba? Nya makuha ra nimo sa kadaplinan, Utangan dili na mo- ka magpalit. Utangan mo sili ah. Samot singot. Hinahinay ba? Ikaw pa'y wadala. Ikaw pa'y. Magsagirit kay ko. Magpasagirit. Dugod. Ay, dala man. Unsay dalhon? Kung kayo. Naghana niyo dala. Kani. Hinahinay lang. Hinay lang taon tang mga maral ani. Ang butong maligid. Hinahinay churing. Paita. Uy, sura jud din ha. Sige. Ayaw. Sige. Gunit lang. Duha ta aning mga ligid. Sige, gunit. Napanpan ang gud diri ba? Uy, kinuok ko. Kinuok ko. Kan pa ba una? Kay balo lagi ka day. Ikaw kung man lang. Dali. Magkiniin. Adik ko. Diri ko agi sa
Unsa man ni bayhana ni oy? Pagpasagulit mo. Itaw, napay tako, napasigirit mo to. Para? Oh, kaita. Di nagyuguan ka. Naog. Dali. Maghinay-hinay lang. Grabe. Malaghinay, basta kanunay. Walay ilang ingon. Yun na. Siguro nag-isot ka naman. Uy, nahulog ang bumbil. Uy, ako na. Gutom. Ikaw mo ko tumungay, di magulay ta. Mukaon ta karon utot-utot. Ako ko dapit. Nga dito lapit sa kuan. Kural. Inaani ni kabakilid. Ang among diag. Ay! Magkaagi-agi putag ka dagma-dagma ani guys. Ang kuyaw lag maligid. Ligid na magari ko. Wala raton aras ubos. Sa una kay Dagan-daganon na ako. bago ni hak-hak diri. Maligid manggugko. Diri ko aning naidaruhan. Akong agsi. Ano yung kuryente ko diri no? Oh, pataas na may kuryente taas. Kay tauran man ta na dirag zip line manang. Ano may nindot? Sakita na sa kong tuhod o. Ay, kinugong. May pang magkat-kat ani. Hangak pud kaayo. May pang magkat-kat gani kasi maglukad. Mao gani. Akong tuhod di mapiko. Ito iso. Sigo na ka? Isa. Nanguha mi karon og utot-utot guys. Kaila mo ani? Mao man ning kanang kanuno nato sa unang gagmay pa bitaw ta. Time is in. Mm. Mm. Tara. Mm. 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 Time is gigay ng no? Utot-utot. Mm. Nga unta guys. Aslom-aslom og jutay. Nga niya. Mao ni siya oh. Lami ka ni siya duga nang kahinumdum ani sa bata pa mo mauni inyong panguhaon. May Ani? ilugay pa manggani. Hmm. Kaning inani oh. Inana. Mm. Muni. Mm. Pa.